Sumoto nga, iyahaman jud kong gikisan ana. Kiss sa lips jud. Wala ko'y laing na ingon kundi, huy. Ni-smile na si Jimmy ug niingon nga, good night kiss to Tess. Madto na ko, sulod na. Ug nilakaw na dayon na siya. Unya ako sad, nagpabiling tulala sa gawas. Di ba dapat masukuon ta ako kay kikisan ko niya galit? Pero, muramag na kuwangan ko. Lami kay siya simod kay init nga humok. Bitaw. Sumotong wala ko nakatulog dayon pagkagabi ana. Kaya sige ako ngisi og nagsigi huna-huna siyang simod. Nganing sakdo sa ko ang pinakaswerteng simod. Di na ganiyon ta ko mang toothbrush para long last jud pero makonsensya sad ko sa kangipon. Antod sa nakatulog ko nga ko ang kamot kay naara sa kong simod. Pagkabuntag ana kay Sunday man to, as always ako ang torno didto sa bakery. Tindira for today's video ko. Kunya mga 3:00 na to sa hapon while nag-arrange ko sa bag-ong haon nga pan, nitingog na ako ang phone. Pagtanaw na ako, na-curious pa ko kung kinsay ga-text. Nangutan na ramag asa karon. Motong pag-click na ako nga hapit na ko mabuhian ang tray sa pan kay si Jimmy man na. Wala pa din ako na save iyahang number. Na-reply po ko ana og nangutan ako kung ngano. Og dali rasad siya ka-reply. Motong ipadaplin sa nako akong gibuhat kay giuna na ako ang uwag. Bitaw. Ningon ra po na siya nga makamingaw manggod ka. Ug wide kaayo kong smile kay aha ka jud. Ni-reply ra pod ko ana nga buing jud di ako sa bakery. Ni-reply ra po na si Jimmy ug niingon siya nga moanhi daw siya kay mo palit siya pan. Gidali-dali din ako arrange siyang pan ug paghuman ana nagdagan-dagan ko nga niadto sa CR kay kinahanglan ko nga mag-retouch jud. Haggard pa sa tanang haggard ra ba ko. Unya pagawas na ko, papaman siya so sumangil rasad ko arrange sa pan bisan nahuman na gud og arrange pa. Na-inspired gud ko ato nga time. Og taud-taud ana, diya na jud iyang motor. Ang ulo siyang motor pag gani ako nakit-an ha, pero gipangulbaan ako og maayo kay ang case gabi iba. Ang kiss. Sa matong pag-abot niya sa tubangan sa bakery, gisakaan dayon ko sa iyang kilay o porbida. Iyang smile kay murag makabuang jud. Ismak rabi ato nga kiss no, pero murag na-addict ko sa kahumok sa iyang simod. O galos din ako mutanaw siyang nawong og sa iyang simod na ko ang focus. Bitaw. Unya ang bayot sad ta siguro nig pang simhot kay nakasimhot man nga naa si Jimmy sa gawas. Motong gadali-dali sa tawon siya gawas. Nag-hide na siyang Jimmy og niingon, "Kung sa imo sir, pili lang, librehon ti kagpan balik 20." Yapak din ako na siya kay mura siya pakno jud. Mo ding halos wala na siya isweldo, kay basta gwapo ang customer, iyahaman ang librehon. Sumotong nangutanan na lang pod kong Jimmy kung sa iyaha. Pero kani si Carlita kay samok jud kaayo. Nagsige siya giingon nga siya na kunoy atima ni Jimmy. Ug iha pa kong gipasulod kay patanaw ko nung pan sa oven kay basid mapagod to. Aha ka jud ni si Carlita. Iha pa kong giingnan nga hatagan ko na kunyag textmate unya. Pero ang boto yun sa kong nakaon nga niingon man noon kog sige sa iyang giingon ni Carlita. Dito rapod ko sa sod o wala ko ni gawas kay gipalugaran na lang nako si Carlita ni Jimmy ug bahala to siya. Nag-istorya-istorya pa sila kadyot pero wala ra nagdugay si Jimmy ug nibalik ra dayon. Moto ni gawas sa dayon ko kay nakichismis ko sa ilahang gistoryahan.
Ug nangutana kong Carlita kung unsay chika. Lingon ra pod si Carlita nga about kuno sa love life ni Jimmy. Ug ingon siya nga wala na daw kunoy uyab si Jimmy. Nya ko siyang giingnan kung panguyaban ba niya si Jimmy. Nitubag ra pod si Carlita nga niingon si Jimmy nga naa na daw kuno siya gipanguyaban. So motong na curious kay si Carlita kung kinsa kunong bayhana. Ug mura kog natulala kay wala ko nakasabot sa kong feelings kay ang ako ang simod gabii kay iya harabang gituhak. Unya, naa day siya gipanguyaban karon. Basin good night kiss ra gyud to as a friend iyaha pa. Gusto ta ko mangutana about sa kiss pero unsaon man. Gusto kong explanation para asa to kay hayahay kay siya. Ug milabay ra pod mga adlaw ana hantod sa birthday ni Kuya Billy. Timingan sa to nga duty ko mo atong pagkahapon na pagtawag na ako ni Kuya ug asa na siya. Niingon man hinuon wala pa day kabot si Jimmy Diades. Ginan mo to nako nga makisabay ka kay maikog ko mobiya sa mga bisita dire. Sige na, naa na to diha karon. Ambot na lang jud aning ako magawa nga mas maayo pa man hinuon sa lain tawo kaysa siyang kaugalingon dugo. Bitaw. Sumotong naara ko sa Dublin that time og nag-cellphone. Andod sa wako kabantay nga naanam day motor nga nihunong sa ko nga tubangan. Wasad ko nagdahom og si Jimmy dayto. Nakurat na lang ko kay gisarbatuhan man ko. Ingon pa na si Jimmy nga kinsa man imuhang gikabisihan diha. Idagan gyud na imong cellphone pabor biya kay na signiton ba. Tagam jud ka. Itubag pud ko nga si bako sad kay Jimmy. Nganong ikaw naman sad ni kuha na ako. Driver kang kuya. Itubag si Jimmy ana. Nganong si imong kuya man. Nimo. Itubag pud ko niya nga ay na kay wa koy ikasweldo nimo. Itubag pa si Jimmy nga ikaw. Natingala pud ko ana og nangutana ko niya kung unsay ikaw. Nagduda na jud ko ning Jimmy kay di man siya ani before. Puro ra man ni sungog iyang naibaw-an sa una pero karon ambot og sungog pa ba ni. Itubag pa na si Jimmy nga ikaw good. Ikaw ako ang sweldo. Og nagloading pa ko ana kay dugay pa kay nako nagyas. Hantod sa nakapanglitsugas na lang ko. Mo day iyahang pasabot. Kaslow ba nako ato. Og niasa na pud ko og baligdaghan ana niya kay tungod ra pud sa iyahang mga lihok this past few times ba. Di naman siguro ni basta barkada lang iyang lihok, di ba? Nag-assume lang good siguro ko. Ako siyang giingnan. Nikiyat na kagtaman Jimmy ba? Napabiya kay atraso na ako ha. Unya punan na sa nimo. Nangutana po na si Jimmy kung unsa iyang atraso. Ako siyang giingnan. Nga saba oy, unsa si mga nawong. Nikatawa ra po na siya ningon nga kadtong kiss. Kabi ko okay ra to nimo das or basi nakuwangan ra ka diha. Og nikatawa siya. Pero sa tinuod lang gusto ta kong maingon og kuwang kayo. Pero where is my dignity? Bitaw. Ako siyang giingnan, ambot lang nimo Jimmy. Ug miseryoso lang nagkalit si Jimmy og niingon nga about ato des ba? Dili na nato to utrohon or gusto kag one more pa. Og nikatawa na po na siya. Ako siyang giingnan, ay yun kog kuan na Jimmy ha. Ipataktak jud ka si mohang pagkapulis ba. Itubag po si Jimmy nga ngano man di ay. Panguyaban naman unta ka. Ipataktak naman hinuon ko nimo. Mura ko wala nakadungog siyang gistorya pero nakadungog jud ko pero ako siyang giingnan. Nga ha? Unsa to? Ikatawa na siya unya gipadagan o gihinay ang motor. Wala ko sabot nga nung gikulbaan kog ayo nga gikilig nga na-excite kog maayo. Iningon man na si Jimmy nga ako na kadas. Nagkiss na bitaw ta. Uyab na jud ta ana.
Ito bagpod ko nga, huy, daliman sad kaan ng gipangistorya nimo no. Gikalit raman ganito nimo. Boto na hunaon, pwede ti kang kasuhan ba? Ito bagpod siya nga, og nananghid ko, musugot day ka. Ito bagpod ko nga, dili. Ito bagpod si Jimmy nga, aw, naraman day na. Sugton ka ako ni mo des ug manguyab ko. Basin wala ko'y maani gikan nimo ba? Mayo nang klaro para makita pasad kog ikapuli nimo mintras sayo pa. Ako pa siyang giingnan, ahak man ang baba nimo Jimmy. Di saaman ka nakakaton ana. Nitubag pud siya nga magwinais tarong panahona kay delikado na ra ba karon. Nitubag pud ko nga unsay pagtuo nimo nako. Nitubag pud si Jimmy nga sugton ba ko nimo og manguyab ko. Nitubag pud ko nga kaabi ko bag igagaw ta. Nanguyab naman hinuon ka diha. Ningon po na siya nga igagaw buntag des. Irong buang kada gabi. Og nikatawas siya. Nakapamalikas na lang jud ko ana. Ingon pa si Jimmy, natubaga ko des ba? Sugton ko nimo or dili? Aha ka pud ani oy. Makabalibad pa ka ako? Mao naman ni akong dugay nga giyunahuna ba? Pero naa pa man mi sa kalsada ba? Unya, gadagan og gihinay ang motor. Dili pwede nga ihunong sa niya daan ang motor, then ana ra siya manguyab ba? Para sa bitaw romantic. Pero emera kay bisan pag-asa mi gibutang ron, sugto na ko siya dayon. Mailog pa lang niglain na, makahuwat na sad kog ikaduha. Mitubag rapud ko nga, basin, pwede, oo. Ug nangutanan na si Jimmy nga, uyab na ta? Tubagpud ko nga, grabe pod. Kung yabi sad ka ako maahat man sad tag kahinog nimo. Itubag po si Jimmy nga, pwede raman. Uyab na ta pero panguyaban lang gihapon tika. Og perti kakilig ako ang gibati adtong panahona. Expect the unexpected shot. Kayon sila, mas lami daw kuno basta kalit-kaliton. Ang bitaw. Akuan na lang siyang giingnan nga, sige na lang. Pero Jimmy, ato-ato sa niha, dapat tulay makibawo about nato kay di pa ko ready nga ipahibaw nila. Itubag po na si Jimmy nga, asa may problema na. Nagitupo-tupo bitaw ta nila. Itubag rapod ko nga, basta. O magtuman kag imo, pangita na lagdaan og ikapuli nako. Tubag pod siya nga, sige, pero dili na to ni dugayon og tago ha. Mga isang simana radas. Mura man kag di proud nako. Nitubag pod ko nga, unsay isang simana? Ingnon rati ka og kanus basta ayaw sa karon. Unya si Jimmy, kinangutana gina siya balik kung ano ligi daw itago sa namo. Ako ara po na siyang giingnan nga dili pa jud ko ready nga makabalo sila about sa mua. Dili pa ko andam i-announce sa mong family ang about na mo kay dali rabya na himong kami. Unya, wa pa jud ang uyab og tarong si Jimmy nako. Maong sekreto lang sa. Og dito jud humantanan ang pag-antos nako ni Jimmy. Nauyab ra jud nako siya. Sa dugayng panahon akong hinuwat niya. Niabot ra mo ang takna nga magkakami. Og ni-level up na sad ako ang kamot. Sa abagar to before pero karon maayo na kaayong pagkaplastar siyang hawak. Pero pag-abot naman sa mandapit kay gitangtang na nako ako ang kamot kay ang mga marites taon. Pag-abot sa bahay kay dagan-dagan sa dugbisita si kuya pero murag iyang mga barkada ra. Napoy mga girls. Ningon pa na si kuya nga, dugaya man ninyo brad. Kaabi ko nag-celebrate mog lahi. Kanya ni katawa na siya. Ug naman ay mga barkada si kuya nga wala pa nakaila sa kuha. Nakaingon sila nga uyab ni Jimmy.
Pero giingnan na po sila ni kuya nga manghod ko niya. Ug medyo makita silang nawo nga medyo na siya. Sexy sad biya ako that time kay nakasayal, then kurba-kurba sad biya taglawas. Di po dilahan nga isuon kung kuya kay gwapar kay ko para mahimo niya manghod. Bitaw. Naputoy usa ka barkada ni kuya nga niingon nga musugot ba daw si kuya nga magbayaw na sila. Nikatawa ra po na si kuya og niingon nga sugot ra gud unta pero naunahan na ka. Naanay nakaunag saad ana. Og dito ko murag na surprise. So gibaligya jud siguro kung kuya. Og nagpadayon ra po na sila chika og pangatawa. Nya nisod na ko sa balay. Og pagpangaon na namo, nagsige ra jud ko og pugong-pugong sa kong isi kay every time nga makita na ko si Jimmy, kay ambot oy. Kiligon man kaayo ko. Nagatbang rami unya kanabitaw magtinutukay mi nga murag kamiranduhaan nakasabot. Pero pastilan kaayo kay wala pa gani one day amo ang relasyon. Isuwayan dayon ko sa panahon. Kaya na isa ka babae nga gisungog-sungog nila ni Jimmy. Ug kay naa daw kuno sila'y kaagi sa una. Litsugas kaayo kay sa kong atubangan pa sila nagunot-unot og istorya. Mura kog na out of place noon kay ako ra may dili belong nila adto. Unya na isa ka barkada nila nga niingon nga niya unsa man, wala uyab si Jimmy, wasad kay uyab. Basin ka mo jud. Og nangatawa sila. Ug didto ko murag natukan. Unsay wala? Unsa di ay ko dere. Lamia kaayo balihon ang lamisa ligi. Unya si Jimmy sad kay mura magiganahan kay igo ramang gangisi. Nagsigi ra gyud na sila sungog-sungog nilang Jimmy. Ug hantod sa niingon nga, Jim, liho ka imong baso diha. Nitubag pa si Jimmy nga agad ra kong Nika. Nika ang name sa girl nga gisungog-sungog nila kan Jimmy. Ug nakapamalika sa jud ko sa kuwang una-una. Mura kog kaluparon nga naminaw nila. Nitan-aw ko ni Jimmy unya gisipatan siya pinaduot. Galagot jud ko. Ug sa diyang paguman nila kaon dito sila nagtiwa sa gawas. Ug ako as always manghugas lang gihapon. Kay good sister biya gihapon ko para ni kuya. Tagaan masad ko niya kwarta basta mangayo ko. Unang magbinutan jud ko niya. Pagsugod na og hugas, niabot ang barkada ni kuya kadtong niingon bitaw og pwede ba daw niyang mahimo nga bayaw si kuya. Ang name day niya kay si Dan. Ni-offer pa na siya nga tabangan daw ko niya hugas. So kay grasya naman to para na ako yung offer. Wala ko ni balibad oy. Kay ang hugason kay perte kadaghan. Lingaw pod biya kay siya ikauban. Unya, feel daw niya ako ang bation basta manghugas. Kay siya daw pod kunoy tihugas sila ha. Dili unta ko mutuo kay naabaday laki nga manghugas nga sakaon ra man na sila maayo. Pero nituo ra pod ko para madali. Pero siguro tinuod jud pod kay maayo man siya manghugas. Dili niya lamo-lamuon. Nagsigra may ngisi ana way lang hugas kay lingaw man day ni nga with partner manghugas no. Og taod-taod ana kay naay ni interrupt namo si Jimmy. Ningon na siya nga, Brad, nagunsa makadiha. Ayaw na nagtabangi si Des kay anad naman na. Ahaka jud aning Jimmy ay. Itubag ra po to si Dan nga okay ra daw kay nalingaw man pud kuno siya nga nanghugas nga kuyog ko. Nagpadayon ra pud may hugas ni Dan ana, way lagi istorya-istorya. Isulyap-sulyapan lang pud ako na si Jimmy Slayo. Murag nagkuha siya og tubig sa ref. Og paglingin ako balik niya, nagtanaw siya nako nga nagpunot iyang nawong. Bahala siya. May siyaray kay bawo. Misnikiat noon ko katawa-katawa kay naa si Jimmy Galantaw. Pinakyut-kyut pa jud ba. Og wala jud siguro na nakagwanta si Jimmy og nibalik na siya duol sa mua. Og niingon nga gitawag na daw si Dan didto kay ihanan tagay.
Sumutong ako na lang pong giinan si Dan nga ako na'y bahala ani ug ako nalay tiwas. Ito masaday na si Dan ug niadto nilang kuya, pero ang Jimmy kay nagpabilin gyud siya. Ingon pa siya nga, lami kay mo tan-awon nga nang hugas des pa. Itubag pud ko ana nga salamat. Nitubag pud si Jimmy nga lami pang labayon. Imbis wala ko'y planong mukatawa ato, nagkatawa na hinuon ko. Ginan pa kong Jimmy ana nga kuyog daw kuno mi nga magpalit og ilimnon. Ako kuno'y sabak. Pero ako siyang giingnan, nga di man ka gentleman Jimmy Anong pasabak-sabakon makunimog ilimnon? Ni-smile pa na si Jimmy og niingon niya, kuyog lagi daw mi kay mag-date sa po daw kuno mi. Ug wala na ako nakapugong sa akong gibati og nag-smile na lang ko nga nagsunod niya. Murag di pa ko to ato nga uyab na dyan ming duha ba. Sa moto nanahin na si Jimmy nilang kuya nga ako ang iyahang kuyugon. Itubag rin pa si kuya nga si Jimmy ra kuno'y bahala basta di lang mi maugmaan. Pero ang nasa ko na huna, I'm willing to spend my night with him jud. Anywhere, everywhere pagani. Bitaw. Abi pa na akong tindahan rami nga nasunahan mo palit, pero niabot man hinoon mi sa merkado. Isa pa jud ka case sa beer iyang gipalit. Unya atbang sa mong gipalitan, kay naman ay balutan. Motong didto mi paghuman og bayad sa beer. Libre pa yun niya to kay wa ko'y kwartang gidala. Siya pa'y nagpanit sa kuang balot. Napay usahay nga inighuman niya agpanit before niya ihatag nako. Imnan pa dyan niya gamay. Mo nang inighigop nako, maka-imagine sad ko siyahang lips. Bitaw. Sa matong nagpadayon na rapod na ang amo ang relasyon ni Jimmy. So far kay wala pa'y nakasakop. Kay if naa among family sa mga tubangan, mo act may same before nga sige rag-away. Pero lahi ra jud karon kay naanay mga inigat ang amo ang away. Then one time ana, first Sunday sa akong kinabuhi nga wala ko ni duty sa bakery. Kay nangilad ko nga naami lakwon sa akong kauban sa trabaho. Pero kaming Jimmy di ay ang mag-uban. Mga laag ko naming duha didto sa kinalasan sa kalibutan para way makakita na mo. Mga ligo kuno mi. Unya, sa sapa ko niya gidala. Pero, noon to siya nga sapa ha. Nindot po di adto. O mas nakanindot, kay layo naming duha sa lungsod. Mao nang free kay min duha nga mag-holding hands. And more pa dyan. Kaya wala may nakailan na mo dere. Unya, saksi day ko tanawon karon kay medyo saksi man ako ang suot. Sa motong si Jimmy, wala na siya nakapugong. Nihawi din na siya sa kong hawak ug nag-eye-to-eye contact me. Ingon na si Jimmy nga, amo na ko nang isulti sa mong family ang about sa mo ang relasyon. Pero ako siyang giingnan, nga sunod na, promise. Mangitatag timing, kanang kitan duha ang musulti nila. May gani kay niya nga orasan na siya kay baw naman siya nga wa na siya mabuhat. Pero enjoy kay adtong adlaw kay sige ra siya tuhak sa kuang simod. Makaadik yang simod kay gawas sa init-init og humok. Tam-isunsan. Bitaw. Uya nagpahapon mig uli kay gisulit namo amo ang laag. Picture dere og picture dito. Kay remembrance sa mo ang first laag. Sa mo to nga nagpadayon na radyo na ang amo ang paghinigugmaay ni Jimmy. Ladies and boys, dungan tag ingon, sana all.